Hello guys, mao gini mong agian sa una mag-umami dire. Mag-umami, mananaw mag mga kamote, saging, niya balanghoy. Niya kung magpananaw, may guli ni kahapon, maglokdo pa may isugnod. Manguha may gahoy para sugnod. Mao ni among agianan din Ing ani ka bukid ang amo ang lugar. Nya bisan pa man sa kabukiran, tungas, ang ilong masamot yun kalos lisngag yun, kaya mo pa lisngag na daan. Pero malipayon. Nya bungaw kayo guys, oh. Ang atbangan niya, mapakilid kayo na siya. Mga atbang nga buntod. Ano siya. Kabukiran diri sa lugar sa Bohol. Sa may Nabangga. Mao ni mga agianan diri sa una nga magpasan mig mga sinakpo sa unang abot sa mais. Nya katong mamakiay di sa una kanang kisa tumukog baki mao ni kang waay. Kung mga igsuon, asawa, anak. Nangakita naman yun, no? Sa una, di na mag... Di, sudayan, sudah to itong mga tinan ng balanghoy. Kaya ba, sige nang ato na itong i-deliver. Sige. Dagan?